Okay, welcome. Welcome na naman sa atong programa mga kaigsunan sa ako ang YouTube channel o FB page. Nandito naman inyong lingkod si Pastor Armando S. Montero ay nagbabalik o ang ato ang topiko may tungod kini sa gitawag nga kaminyoon o sa Kristohanon nga pamilya, no? O kagahapon atong na-take up within 24 minutes o nini nga gabi ato nasab nga i-resume bali part 2 na ni o shout out sa tanan nga mga kaigsunan Son Visayas and Mindanao nakip sa ko ang amigo dia sa terminal nga diin nagasubaybay og loyal nga mga followers o maayong gabi dia o kung nag-online ka karon so mas labing maayo o sugdanan nato sa padayon mga kaigsunan na atong nabiyaan nga subject may tungod sa initawag nga kaminyoon o itong last night naabot ta sa kining gitawag sa maksib sa kaminyoon og nini nga punto na nata sa maksim sa pakigbulag. So dili malalis nga tungod sa maong mga balaod nga adunay na revise og daghan na kayo nga mga magtiayon nga nagabulagay especially sa mga artista, no? Maihap lang ang mga loyal bisan sa mga Kristiyanon na agyapoy nagbulagay o dili makapugong. So makasubo pamalandungon mga kaigsunan tungod sa trend sa panahon. Pan mga kaigsunan na ato kining reviewon og niya na ta sa ang maxim sa pakigbulag. Number 1, dili gitugot ang pagpakigbulag ang pagpakigbulag gawas lamang kung kini tungod sa pagpakighilawas o sa adulteryo. Mateo 5 versikulo 32. Mo kini ang gisulti sa balaan nga kasulatan sa Mateo 5 92, no? Kadali lang kalagsoon kay murag na nasapaw niya. So mo ni ang gisulti sa Mateo 5:32. Apan ako nagaingon kaninyo nga tanan kadtong magabiya sa iyong asawa gawas kon mao'y hinungdan ang pagkighilawas iyang na panapaw siya. Ug ang mga asawa sa usa ka biniyaan nagapanapaw. Versikulo 33, usab nakadungog na kamo niini nga gikasulti nila kaniadto nga nagaingon ayaw pag binakak sa imong pagpanumpa kundili kinahanglan tumanon mo ang imong gipanumpa ngadto sa Dios. Mateo 5:32. So mao kini ang gisulti dinhi sa Mateo 5 mga kaigsunan. Ug dugang pa isdog ta mga kaigsunan ay magtaas-taas ni siya ang maxim sa pakigbulag. Ikaduha, adunay duha ka matang sa pakigbulag. Letter A, normal cause ng physical death, no? So magbulagay na gayot kay tungod sa physical death. O letter B, circumstantial cause. Pulos buhi ang magtiayon. So mo niya duha ka klase nga pagpakigbulag. Dugang pa ikatulo, circumstantial type sa pagpakigbulag, relative divorce, wala maghatag og kahigayunan sa pagminyo. Letter B, absolute divorce, naghatag og kahigayunan sa pagminyo pag-usab ngadto sa lain nga binuhat. Apan kining itawag nga House Bill
9349 wala pa nahimong balaod. No? Wala pa niya nahimong balaod diri sa Pilipinas. Pero sa uban na naana, no? So letter C, annulment. Naghatag og kahigayunan sa pagminyo pag-usab ngadto sa lain nga binuhat. Letter D, nullity of marriage. Naghatag og kahigayunan sa pagminyo pag-usab ngadto sa lain nga binuhat. So mo ni atong makita diri mga kaigsunan. So mga klase ni sa kanang gitawag ang maxim sa pakigbulag. Number 4, ang asawa nga nakigbulag needed nga magpabilin nga dili makipagtalik og laing lalaki kundi man kinahanglan makig-uli siya sa iyahang bana. So mo nay gitawag nga fundamental truth o maxim o biblical nga instruction. Unang Corinto City, versikulo, dili lang mga kaigsunan sa nagtrubol niya ko ang versikulo 11. Dili siya muhatag, no? Niya na. Unang Corinto City, versikulo 11, matod pa din ni, apano kung siya mubiya man gayod, kinahanglan magapabilin siya nga mag-inusara. Kung dili man, kinahanglan magpakig-uli siya sa ihang bana ug ang bana dili gayod magsalikway sa ihang asawa. So mo ni ang gisulti dinhi sa unang Corinto City 11. So dili isalikway sa bana kung ang asawa makig-uli. So padayon ta mga kaigsunan. Diri na ta sa mga highlights mga kaigsunan. Unang highlights diri ang unang kasal, no? Ang unang kasal mga kaigsunan diri sa Biblia, ang officiating minister mao ang Dios gyud, no? Nga nagbuhat sa tao. Genesis chapter 2 verse 21 to 25. Letter B, ang unang magtiayon mao si Adam og si ang lalaki og si Adam nga babae, no? Puros Adam, no? Genesis chapter 2 chapter 5 verse 2. So mo ni ang gisulti sa Biblia. Matod pa dinhi lalaki o babae iyang gibuhat sila o ginapanalanginan sila o gitawag niya ang ngalan nila og Adam sa adlaw sa pagbuhat kanila. So puros Adam ang pangalan, no? So mo na mga kaigsunan. Sa mo ni ang unang highlight. So mo atong ipadayon ikaduha nga highlights ang balaod sa kasal. Sa daan nga pakigsaad gitugutan ang lalaki sa pagbaton og usa ka asawa. Usa lamang ka gusok ang gikuha gikan sa lalaki. So mo gini original mga kaigsunan, no? Letter B, sa bag-ong pakigsaad gitugutan ang lalaki sa pagbaton og usa ka asawa. Ato na nang gibasa sa unang Korinto kapitulo 1 versikulo 2, no? So dayon ta nga mga highlights sa letter C, ang kaligunan sa kasal magpabilin nga kusgan samtang ang magtiayon buhi pa. Roma City versikulo 3. So mo ni ang gisulti sa Roma City versikulo 3. Sa ingon niya na kung maasawa siya sa lain nga lalaki samtang buhi pa ang iyang bana, paganganlan siya nga mananapaw. Apan kung mamatay ang bana, mahigawas siya sa kasuguan sa pagkaagi nga dili siya mananapaw bisan pa maasawa siya sa lain nga lalaki. Roma City 3. So muna ang biblikan noon nga guidelines mga kaigsunan when it comes sa balaod sa kasal. Letter D, ang bisan kinsa nga nakasinati og kaminyoon mahimo nga kaslon pag-usab ngadto sa lain nga binuhat kung siya usa na ka gawas nun nga binuhat. So mo na nga sino man tigi, no? Kung nabagin na siya history, no?
Unang Korinto City, versikulo 8, busa nag-ingon ako alang sa mga dili minyo ug sa mga balo, maayo alang kanila ang pagpabilin nga mag-inusara sama kanako. Versikulo 9 sa Kapitulo 7 sa Unang Korinto, apan kung sila dili man ugaling makapugong sa ilahang kaugalingon, paminyuan na lang sila, kay labi pang maayo ang pagminyo kaysa magasilaob sila sa kaulag. Astila, no? So, muna ang exception to the rule. So, mga kaigsunan natong ipadayon sa ang mga highlights diri sa Biblia sa atong hangout, matud pa dinhi, letter A, ang gawas nun usab nga binuhat may kapilian sa pagpabilin nga gawas nun. Unang Korinto City 20 hangtod kini sa 24. So nagdepende sa pag naitagsa-tagsa nga pagtawag mga kaigsunan. Matud pa dinhi ang matag usa nagapabilin diha sa maong pagtawag nga niana siya gitawag. Versikulo 21 sa Kapitulo 7 sa Unang Korinto, ulipon ka ba? Ulipon ka na kanabang daan sa panahon sa pagtawag kanimo? Ayaw kini iga sapayan. Apan kung may kahigayunan man ikaw sa pagkadawat o kagawasan, pahimusli kini. Versikulo 22, kay siya nga gitawag diha sa Ginoo ingon nga usa ka ulipon mao ang taong gawas nga iya sa Ginoo. Maingon man usab siya nga gitawag ingon nga usa ka gawas nun siya ulipon ni Kristo. Versikulo 23, kamo gipalit na sa usa ka bili, ayaw na kamo pagpaulipon sa mga tao. Versikulo 24, mga igsoon sa bisan unsang kahimtang nga iyang nahimutangan sa panahon sa pagtawag kaniya, niya na magapabilin siya kauban sa Dios. So nahiuban nga gitawag nga nagyunoko, no? So nahiuban gitawag sa pagminyo. So mo lang mga instruction mga kaigsunan. Letter F, ang minyoan kauban lamang sa pagtuo. Muna giingon sa Unang Korinto City, versikulo 39. Kinahanglan nga kauban ng gyud sa pagtuo. Matod pa rin sa Unang Korinto City 8, busa nag-ingon ako alang sa mga dili minyo o sa mga balo. Maayo alang kanila ang pagpabilin nga mag-inusara sama kanako. Versikulo 9, apan kung sila dili man ugaling makapugong sa ilahang kaugalingon, paminyoan na lang sila, kay labi pang maayo ang pagminyo kaysa magasilaob sila sa kaulag. Psychology 36, apan kon adunay lalaki nga magunahuna nga wala mahisubay sa angay sa ihang pagbuhat sa ingon ngadto sa ihang gipakig higugmaay, kon makusog man ugaling ang ihang mga pagbati ug kon gikinahanglan man gayud kini nan tuguti ang maong tao sa pagbuhat sumala sa iyang gusto, dili siya makasala, paminyua siya. Versikulo 39, ang asawa na bukos ngadto sa ihang bana samtang ang ihang bana magapabilin nga buhi. Apan kung ang ihang bana patay na, siya may kagawasan sa pagpamana kang bisan kinsa nga buot niya. Mao lamang nga kinahanglan ang ihang pamanhunon magtuto usab sa Ginoo. So mo nay biblical instruction sa mga tao nga adunay kasinatian sa kanang gitawag nga pag kasinati sa pagbulagay, no? Kung na dito atong naisigutan nga nabulag tong kay namatay. So highlight number 3, ang balaod sa pagpakigbulag. Letter A, ang pisikal nga kamatayon mao ang balaod nun nga paagi nga ang lalaki o babae makahigawas sa gapos sa kaminyoon. Niya na pwede na siya minyoon sa lain nga binuhat. Roma City 3. Ato nang balik-balik ubasa kaganiha. So letter B, walay bisan kinsa nga tao ang may
katungod sa pagbulag sa nakasal na nga lalaki o babae. Letter C, adunay kausaban mahitabo sa nagligid ang panahon sa balaod sa lig-on nga bugkos sa kaminyoon. So, atong silipon ang Mateo 19 mga kaigsunan. Unsay gisulti diri sa balaan nga kasulatan tungod daw ni sa kagahi sa ulo, no. Sila mingon kaniya nganong mag nagsugo man lagi si Moses sa pagpahatag og sulat pamatuod sa pakigbulag. Ug sa ingon ni ana ang lalaki makabulag na sa iyang asawa. Mo nagipangutana nila si Jesus, no, sa Mateo 19 bersikulo 8, kanila mitubag siya nga nag-ingon tungod sa kasagutsuton ninyo kasing-kasing gitugutan na lang kamo ni Moses sa pagbulag sa inyong mga asawa apan sukad sa sinugdan dili mao kini. So klaro mga kaigsonon, back to the original, no. Mateo 18:9, og mayon ako kaninyo bisan kinsa nga magabulag sa iyang asawa gawas kon kini nga hinungdan mao ang pagkikilawas ug unya mga asawa siya glain nakapanapaw siya og ang mga asawa sa usa ka babaeng binulagan nakapanapaw. Bersikulo 10, ang ihang mga tinunan mingon kaniya kun mao kanay kahimtang sa lalaki labot sa ihang asawa maayo pa nga dili na lang mga asawa. So adunay mga personal judgment ang mga tinunan ni Kristo, no, tungod kay adunay mga nausab nga revision nga balaod tungod sa maong kagahi sa ulo o dili makapugong. So padayon ta mga kaigsunan sa highlight number 3 ang balaod sa pagbulag. Letter D ang magtiayon pwede na sila nga mabulag pinagi sa relative divorce or legal separation apan dili sila gawas nun nga maminyo sa uban. Mas maayo nga mag-uli na lamang sila kundi man sila makapugong. So mo na gisulti sa Mateo o Marcos 10:11 hangtod kini sa bersikulo 12. Atod pa diri og siya mingon ngadto kanila bisan kinsa nga mubulag sa ihang asawa og unya mga asawa og lain makapanapaw siya batok kaniya. Bersikulo 12 sa Marcos 10, ug kun ang babae mobulag sa iyang bana og mamana og lain nakapanapaw siya. Bersikulo 18, ang matag usa nga mobulag sa iyang asawa og mga asawa og lain nakapanapaw og ang mga asawa sa babaeng binulagan sa bana nakapanapaw. Bersikulo 11 sa unang Corinto City 11, apan og kun siya mobiya man gayod kinahanglan magapabilin siya nga mag-inusara kun dili man kinahanglan magpakig-uli siya sa iyang bana ug ang bana dili gayod magbulag sa iyang asawa. So mao na atong makita dinhi mga kaigsunan nga dapat na mga kining gitawag nga mga paglanis o sampot kining pagdistansya dapat makiguli, no. So taas-taas pa ni mga kaigsunan, no. So letter A, ang magtiayon pwede na sila nga magbulag pinagi sa absolute divorce or binkulo matrimony og sila gawas nun nga maminyo sa uban apan di na niya pwede minyuan pagbalik ang ihang gibulagan nga kapikas. Mo ni gisulti sa Deuteronomy 24 verse 1 to 4. So mo kini pamahayag sa balaan nga kasulatan sa Deuteronomy 24 sa diha nga ang lalaki pili og asawa og mga asawa kaniya og mahitabo nga siya dili muayon kaniya tungod kay nakakaplag siya kaniya og butang nga dili maputli nan pasulata siya kaniya og sulat sa pagpakigbulag og igahatag kini kaniya sa iyang kamot og
pagulaon niya siya sa iyahang balay. Kuyaw ang mga balaod kaniya ito mga kaigsunan. Og sa mahigula na siya sa iyahang balay, makalakaw siya og mahimong asawa na sa lain nga lalaki. Verse 3, o kung ang ulahi nga bana masilag kaniya og magasulat kaniya og sulat sa pagpakigbulag og igahatag kaniya kini sa ihang kamot og ihang pagulaon siya sa ihang balay, o kung mamatay ang ulahi nga lalaki nga mikuha kaniya aron maiyang asawa. Verse 4, ang ihang unang bana nga nagpagula kaniya dili magkuha kaniya pag-usab aron nga kini maasawa kaniya. Sa humana siya mahugawi kay kini dulumtanan sa tubangan sa Ginoo og dili mo hatagan og higayon sa pagpakasala ang yuta nga gihatag kanimo sa Ginoo nga imong Dios sa pagkapanulundon. So mo na instruction sa Deuteronomy 24 mga kaigsunan nga di na pwede niya balikan na katong di na virgin nga yan nakaplagan o iya kining kadaag sulat nga pahawaon sa iyang balay. So letter F, ang magtiayon nga nabulag na sa masig pikas o gawas nun nga makaminyo sa laing gitambagan nga di na lang magminyo. So mo na reaksyon sa mga tinunan samtang naghatag og balaod si Ginoong Hesukristo. So highlight number 4, ang kasal og ang ordinado nga opisina sa iglesia. So naanata dinhi sa mga ordin pastor o ordin nga deacon, no? Iteri ang pari magpili og asawa nga walay kasaway. Mo ni gisulti sa Ezekiel chapter 44 verse 22. Ato ang basahon galaigsoon. Matod pa diri ni mga asawa sila og balo ni kadtong gisa likway sa bana hinunua mao'y pangasawon nila ang mga ulay nga sa kaliwat sa balay sa Israel kon usa ka babaeng balo nga maminyo kaniadto sa usa ka pari. So more instruction para sa mga pari kaniadto, no? So kinahanglan katong babae nga kutli. Versikulo 7, dili sila pangasawa sa usa ka babae nga bigaon kon nabuungan sa dungog ni mangasawa sila sa usa ka babae nga gibiyaan sa iyang mana kay siya balaan man alang sa iyang Dios. Versikulo 13, og mangasawa siya sa babae sa iyang pagkaulay. Versikulo 14, sa maong kapitulo 21 sa Leviticus, usa ka balo nga babae kun usa ka babae nga biniyaan kun usa ka babae nga nabuungan sa dungog kon bigaon nini kanila dili siya mangasawa apan mangasawa siya og ulay gikan sa iyang katawhan. Ug dili siya magpabastos sa iyang kaliwatan sa taliwala sa iyang katawhan kay ako mao ang Ginoo nga nagabalaan kaniya. So mo na gisulti sa Leviticus sigala igsoon. So sa Ezekiel mao gyapon, no? Mo na nga ang mga pari kaniadto stricto gyud, no? Letter B, ang deacon ug ang pastor sunod sa requirements niini nga pamaagi aron walay kasaway diha kanila sa tubangan sa Dios ug sa kongregasyon. So mo ni ang doktrina sa mga pastor o diakono mga kaigsunan, no? Matod pa rin sa 1 Timothy 3 verse 1, kasaligan kini nga pulong kun adunay lalaki nga magtinghwa sa katungdanan sa pagka-obispo, ang iyang ginatinghwa mao'y usa ka buluhaton nga maayo. So maayo mga kaigsunan.
pandiri sa verse 2, unya ang obispo kinahanglan dili badlunganon og siya usara gayoy asawa, no? Usara gayoy asawa, maga magpugnanon sa kaugalingon, mabuot, maugdang, mabiabihon, maayo sa pagpanudlo. Oh, so mao ni ang gisulti dinhi sa verse 2 sa 1 Timothy chapter 3. Sa English, mga kaigsunan, nato makita dinhi, a bishop then must be blameless, the husband of one wife, vigilant, sober, or good behavior, given to hospitality and apt to teach. So dinhi among natun-an kining gitawag nga the husband, kanang article di, no? Sa Greek word na means tun, no? Mao na ang Greek word sa article di. Nag-serve ni as the masculine and singular definite article. So mo na hinungdan nga adunay doktrina sa kabinet nga ang ordained pastor dili na gyud makapwede makaminyo og lahi, no? Tungod niini nga maong Greek word o kining gitawag nga the husband of one wife, kining of one, kung atong lantawon sa Greek mias, no? O nagakahulugan kinig absolute one, sama sa gihimo ni Kristo sa Hebrehanon 10:14 nga kaisara naghalad sa iyang bililhon nga dugo, wala na ikaduha. So mao gyapon sa mga obispo ug diakono dili na pwede magminyo og usab, muna nga sa vice versa na alagaan gayud, no? Alagaan gyud kung ikaw lalaki, alagaan nimo asawa sa pastor. Kung ikaw pastor, alagaan nimo imong asawa, ug ang asawa sa pastor, alagaan pud ang pastor. Aron nga kung magbulagay mangaling tigulang na, no? So mao ni highlights o kining gitawag nga na nahimong nakuha sa pagtuon kung imong gamiton ang Greek word, mga kaigsunan, sa 1 Timothy chapter 3 verse 2. So ang uban aduna sila mga rasonis, no? Doon na sila mga rason nga one at a time pero dili mo fit in sa maong Greek. Unya ang uban pod the first wife, so mo na ang doktrina sa gitawag nga Islam, no? So ang Islam daghan sila og mga asawa. So kausa lamang gikatugot ang pagminyo alang sa pastor o sa diakono by virtues of office. So kung ikaw pastor unya nadoktrinahan na kaniini, so kinahanglan nga doon na kay commitment, pastor man o diakono o asawa sa pastor o asawa sa diakono. By virtues of office, ang ilang asawa usab tugutan nga magminyo sa usab ka ordinado nga opisina sa tapos mamatay ang pastor o ang diakono. So mo na laom nga interpretasyon sa maong managtiayon lahi sa membro, no? Kung mamatay, so gawas no na siya maminyo sa lain. Tungod kay naa maggoy mga kining gitawag nga kining panulundon, no? Naay panulundon sa opisina sa pagkapastor, diin mapanunod sa asawa, whether asawa adto sa bana, muna nga the only one gyud sa maong Grigo. Adunay theological dispute, ang hulong dispute, panagbangi o paglalis o debate mahitungod sa usa ka kahulugan nga gidala sa Grigo nga mia o mias nga nagpasabot married to the first wife o to the first wife. So mao ni ang belief sa mga Islam, no? Pero contrary sa gisulti sa 1 Timothy chapter 3 verse 2, ako nang gisulti kaganiha. Unya ang uban pod nang gitawag nga
the husband of one wife. So mao ni ato ang standing sa kabinet, no? Tungod sa maong article D o kining gitawag nga miyas o one, absolute one, no? Article D, definite article, no? So lahi man tong a husband, lahi pod ang the husband. So sa English atong gibasa ganiya the husband of one wife. So mao na mga kaigsunan kung atong silipon pag-usab mao kini ang makita diha sa Greek word kung inyohang lantawon sa Greek word the husband sa English pa, no? The husband of one wife. So tone, no? Definite article, masculine, singular. So, mo na gamit sa tone. Kining one, that is Mia. Meaning absolute one. So, mo na mga kaigsunan ang sa grupo sa cabinet. Pero sa mga traditional Baptist, awa pagay nakaabot og unong kabulan, nanay gipuli, no? So, paano na lang, no? Ang ilahang mga ang gitagana sa Ginoo para sa maong opisina, mga opisyal sa simbahan. So dugang pa ang problema sa kaminyoon mo ni, no? Nagminyo ang pulos lalaki o pulos babae. So mo ni ang third six, no? Ngayon nga balikan na tong karaan, isa ra man unta ka bukog ang gikuha ni Adan. Wala na may ikaduha, no? So, sa klase na nga bukog. O iyon sa uban nga bukog nga nagkalapok. Puros lalaki. Nagminyo ay. Mo na pagkasal siguro na. Husband, kiss your husband. Puros man lalaki. No? Nahitabo ka na tungod sa pagbiya sa katawhan sa pag-alagad sa matuod nga Dios. Yes. Mao kini ang gisulti sa Roma, kapitulo 1. Kung ato kining antusan sa pagbasa, taas-taas man gid kini og mao gisulti sa Roma 1:21 matud padri kay niana bisan nagpakaila na sila sa Dios wala nila siya pasidunggi ingon nga Dios ni pasalamaton hinunua nangahimong kakawangan diha sa ilahang mga una-una og nangitngitan ang ilahang pagkabuang kasing-kasing. Versikulo 22 sa ilang pagka makinaadmanon nahimo hinuon silang mga buang. Versikulo 23 sa Roma kapitulo 1 og gilisan ang himaya sa dili mamatay nga Dios ngadto sa mga larawan nga sama sa may kamatayon nga tao og mga langgam og mga mananap nga patugtil og mga binuhat nga nagakamang. So muna ang sayops nila lami magutong patay nga Dios nga ipuli kay kung unsa sila hugaw sila unsa sila na dili sila badlungon kay patay man pero kung moabot po ang kalamidad silang kinabuhi di po sila salbaron kay di man makasalaba kay patay man mo na problema ani, no? So 24 tungod nini gitugyan usab sila sa Dios ngadto sa kakawangan pinaagi sa mga pangibog sa ilahang kaugalingong mga kasing-kasing aron magpakaulaw sila sa ilahang mga lawas sa ilahang masigka o galingon. Versikulo 25 kinsa nag-ilis sa kamatuoran mahitungod sa Dios ngadto sa bakak ug mao na hinuon ilahang gisimba ang gialagaran ang binuhat labaw kaysa magbubuhat kinsa mao ang dalaygon nga walay katapusan namin. Versikulo 26 tungod nining maong hinungdan gitugyan sila sa Dios ngadto sa mga pangibog nga makaulaw kay bisan gani ang ilahang mga kababainan na nag-usab sa kagamitan nga tiunay sa ilahang pagkababaye ngadto sa kagamitan nga supak sa kinaiya. Versikulo 27 og sa mausab nga paagi ang mga lalaki na nagbiya sa ilahang
tiunay nga kalabutan ngadto sa babay nga nangaut-ut diha sa ilahang pangibog alang sa usag-usa, mga lalaki sa masig kalalaki manag-unay sa pagbuhat sa makaulaw og managpakahiagom diha sa ilahang kaugalingon sa balos nga angay sa ilahang pagkadautan. Versikulo 28, o kay dili man sila gusto sa pagbaton sa Dios diha sa ilahang kahibalo, gitugyan sila sa Dios ngadto sa panghuna-huna nga dautan aron sa pagbuhat sa mga butang nga dili angay. So gituklod na lang noon sila sa Ginoo, no? 29, nga napuno sa tanang matang sa pagkadili matarong, pakighilawas, pagkadautan, kadalo, panghimaraot, puno sa kasina, pagbuno, pakiglalis, lansis, kangilad, mga tabian, verse 30, malibakon, madumtanon sa Dios, mapasipalahon, mapahiatason, andakan, tigbugnag dautan, masupilon sa mga ginikanan. So, mo ni unod sa unang sa Roma 1, versikulo 31, hungog, walay paglaban sa pulong, walay kasing-kasing, mabangis, walay kaluoy. O, dugang pa, verse 32, last verse, kinsa nasayod sa paghukom sa Dios nga sila mga magabuhat sa maong mga butang, takos sa kamatayon, dili lamang kay nagabuhat nini, kundili nahimuot usab diha kanila nga nagabuhat niini. So matingala ka mga kigsunan nga wa man ta ni matris, puros lalaki, mga bayot karon ni daghan, no? Mga tumboy pating daghana, wa man ta ni mga matris. Nya gitugyan sila sa maong kailibgon nga grabe, no? So mo na ang trend sa panahon karon mga kaigsunan. Musa sa katapusan mga kaigsunan, kay hapit ka matapos, mao ni ang giingon sa atong pagtuon ang problema sa kaminyoon. Nag-ipon ang babae o lalaki nga wala makasal, pakighilawas ka na. Mao na gitawag nga fornication. Dito nag-ipon ang babae o lalaki nga ang usa kanila o silang duha pulos minyo sa lain, panapaw kana. Number 6 nga highlight, ang pagkatinawag kalambigit sa pagminyo. Number 1, adunay nagkadaiyang pagtawag sa Dios. 3, pagtawag nga ang tao magpabilin nga di magminyo. 3, pagtawag nga ang tao magminyo. Nasa unang Korinto. 3, pagtawag nga ang tao mabulag sa iyang kapikas. So, God bless mga kaigsunan, more power unto you. So, inaot nga doon na mo'y naghang nakuha. Taas yun ang ato ang mensahe karon, o hinaot nga dili nyo kalimtan sa pag-subscribe akong YouTube channel, Armory67, o ang FB page, Mindful Moments. I-like o i-share mga kaigsunan kung wala pa ka naka-like o share sa YouTube channel. Pinduto ni mong subscribe, o ginaot nga dili po ka magakalimot sa pag pindot sa bell aron nga updated ka sa tanan nga mga updates na to nga pagtuon o pagtuki sa mga fundamentals o basic o laglo mga pagtuluan. So, bye-bye po na mga kaigsunan. Niyong boss nga lagats, Pastor Armando Montero, manamilit ka ninyo. Bye-bye.